Kaya nagsunod-sunod na pag-uwan, gipahimusla na kini sa mga mag-uuma aron makatanom nagbalik. Labi na, human sa grabing kadaot sila mapananom tungod sa El Nino. Unsa ba ang mga intervention nga nahatag sa kabhanan sa agriculture sector panahon sa grabing huwaw? Ano ang special report ni Nico Serino? Halos giganid pagbisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ang lain-laing probinsya karong bag-o alang sa distribution sa ayuda sa agriculture sector nga labing naapektuhan sa El Nino. Tag 10,000 pesos ang ipanghatag sa qualified farmers ug mga fisher folks. Kaabag ang ubang departamento gipanghatag sabang assistance sa ubang sektor, sama sa mga tractor ug seeds para sa mga mag-uuma ug bangka sa mga mangingisda. Gipasalig sa presidente ang tabang sa gobyerno kanila nga nagbudlay aron makakaon ang katawhan. Salamat sa marangal na paghahanap buhay upang masuportahan hindi lamang ang inyong mga sarili, hindi lamang ang inyong mga pamilya, kung hindi pati ang seguridad ng pagkain sa buong Pilipinas. Dinhi sa rehiyon, matod sa Department of Agriculture, kapin sa 1 billion pesos ang danyos nga natala sa huwaw o El Nino. Kung government intervention ang hisgutan, giapuran niini ang upat ka mga lalawigan. Sama sa Rice Farmers Financial Assistance nga tag 5,000 pesos. 106 million ang nahatag sa Negros Oriental, 273 million sa Bohol, kapin sa 7 million sa Cebu Province o kapin 2 million sa Siquijor. Gipunduhan sab ang mga small-scale irrigation projects para matubigan ang mga nag-uga nga basakan. Sa Bohol, may mga native animals usab nga gipanghatag. Sa El Nino natay mga mga 21 hectares. O natay mga 21 hectares at 21,000 hectares. Ang total region total. Pero depende na sa degree po sa kuan ha. Ang affected is the 21,000. Not necessarily nga total gid na siya. Importante gyud collaboration, cooperations, coordinations with our convergence bitaw sa ato mga MLGUs, no? Provincial Agriculture, Municipal Agriculture, kasi sila may tuagi dito sa field. So, continuous monitoring. Karong panahona, nagsunod-sunod na ang uwan nga nasinati, maong sa monitoring sa ahensya, nagsigi na sa pagpananom ang mga mag-uuma, mipahimo sa uwan, kay natubigan na ang mga kabukiran o kabasakan. Nakatanom na gid sila. Gani, nanay mga early world stage. Pinakataas early world na ba or nanay world stage jud. So nanatay late world, so that means literal mga for weeks na nakapanikad na itong mga farmers. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.